RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Basket Edition. Pangalan ni mo, Mambe? Karen May Apulaw po. Taon-taon na ka sa Davao, taon-taon na bugbog ka namin og DXDC. Yes ma'am, gikan pa sa among bukid nagapaminaw gyud mig DXTC RMN. Asa inyong bukid di ay? Sa Malita ma'am. Oy, taga Davao Occidental. Oh, basig gusto ka mo hi sa mga taga Davao Hi Occidental. sa taga Malita Davao Occidental, ilabi na sa Barangay Kinangan ug sa Sitio Tikatig. Oh, dala-dala din niya mga kasama ang iyang heart no para sa DXDC from Davao Occidental to Davao City. So karon kay dugay naman ay katig paminaw ma'am. Una na mo i-turn over. Syempre among regalo para sa imuha. Mangutana lang ko, unsang drama ang atong madungog matag alas 2 hangtod alas 2:30 sa DXDC 61 RMN Davao. Ang trama nga atong madunggan gikan alas 2 hangtod alas 2:30 sa hapon ay Langit Ka, Kilat Ako. Langit ka, kilat ko ang iyang tubag mga kasama is correct! Ayan, congratulations ma'am! Dawata ma'am ang imuhang premyo nga usa ka basket. Ato usa-usahon ma'am, unsay unod sa dala nato nga basket? Naatay Bambi Vegetable Oil, Okay. naapid bulad, naatay talong pang torta. Syempre na itlog ang Porky Best Tocino. Tosino. Unsay unahon nimo gluto diri ma'am? Ang itlog siguro ma'am og ang kaning talong pang torta po. Ayan, congratulations gikan sa Team DXDC RMN Davao. Kauban si Radyoman Joe Alveray. Kini si Radyoman Aimee Genita. Tatak RMN. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Basket Edition.